sa atong pagkatinawag nga ingon nga iyang mga anak. Ang Dios maayo gyud, nagpakamaayo gyud ang Ginoo sa atong mga kinabuhi. Ang Dios maayo gyud niyang pag-manage sa atong mga kinabuhi. Maayo gyud ang pagdumala sa Ginoo sa atong mga kinabuhi. Gidumala ta niya sa gugma, gidumala ta niya sa pagkamapainobsanon sa Dios, sa pagkamapailobon nga Dios. Giingana ta sa Dios pagdumala mga igsuon. Wala ta niya gidumala sa hinari-hari, sa hinahod-hawod nga pagdumala, kundili naagyod sa pagka mapainobsanon ug mapailobon ug masinabtanon nga Dios, pinaagi gayud sa gugma ug masinabtanon gyud kayo ang Ginoo kanato mga igsoon. Taas og pasensya giingana ta pagdumala sa Ginoo mga igsoon. Perting ninduta og pagkamaayo sa atong Ginoo. Ug mao na atong himuong pattern si Jesus Christ, ang atong himuon nga pattern ingon nga kita nga mga anak niya nga maopoy atong himuong sumbanan si Jesus nga ingana puno atong pagdumala sa atong isig katawo, sa atong pagkakristohanon mga igsuon. Adunay gihatag sa Ginoo nga freedom. So dili gyud hinawd-hawd ang Ginoo. Naagay freedom nga iyang ihatag diri nato. Kini nga freedom unsa may but ipasabot ani, unsa ni nga asa para asa ni nga freedom. Kini nga freedom mga igsoon lunlon pagkamaayo ni. Freedom ni para sa ato ang sa atong kinabuhi ingon nga Kristohanon, nga dumalahon nato ang atong sarili nga adunay kagawasan sa pagbuhat og maayo, kagawasan sa paghigugma sa atong sarili, of course atong sarili no, sa atong mga kaugalingon o ngadto na dayon na sa uban, sa atong mga isig katawo, sa atong silingan, sa atong bisan pa atong mga kaaway, sa atong kaigsuonan sa church, bisan pa sa atong mga parente, sa tanan palibot higala nga aduna tay freedom nga dumalahon sila, iserve sila, alagaran sila, higugmaon sila, respetuan sila, no? Respetuon nato ug dili ta mahimong judgmental sa matag usa kanila mga igsoon. So ingana kay maunay gusto sa Ginoo adunay freedom nga sama ni ana nga freedom para lunlon kaayuhan, freedom sa pagbuhat sa mga kabubuton sa Dios, mga kabubuton, mga butang nga makapahimuot niya. Maunay gusto sa Ginoo nga ang natay freedom nga buhaton nato ang kadtong mga butang nga makapahimuot sa Ginoo, no? Kay usahay manggod mga igsuon, kita nga Kristohanon, ang uban og dili kabantay may divert sa dili maayo, kay magsaling ay naa naman ko'y freedom. So ang freedom nga gibuhat hinon murag naabusaran bitaw na divert sa dili maayo, instant nga kadtong freedom to para atong i-work out ang atong pagpangalaga ng atong spiritual life nga kita mahimo tang example, mahimo tang matarong, mahimo tang panag-ingnan sa uban, ma-divert hinon sa lain mga igsoon sa dili maayo nga tungod kay naay freedom abusaran na hinon nato mga igsoon sa uban nga mga Kristohanon nga wala pud kabantay. So muingon ta una man ko'y freedom, so pwede ra ko diri mosimba sa balay, mosimba ko kutob sa unsa akong gusto. So usahay adunay freedom nga magbuhat na hinuon kag dili maayo atubangan sa Ginoo. Freedom sa pagpangdaot, freedom sa pagtulisok, freedom sa underestimate, sa pagdaog-daog sa uban, no? Mao na hinuon ay nahimong freedom mga igsoon. Usay mahimo na noong freedom po diya sa pagpakasala, pagbuhat sa mga lawas nun nga kaibog. So dili na mao mga igsoon nga freedom, kay usahay giingana naman hinuon nato mga igsoon nga natay freedom na naadto na hinuon sa dili maayo. So dili na maoy gusto sa Ginoo, dili na nato higugmaon ang atong mga kaigsuonan. So nagpatuyang sa unod, so dili na hinuon ta hinimbahon, kutob na lang ta sa unsay kanus ata gusto mo simba, pwede na. Ug dili na hinuon ta maalagaron sa Ginoo tungod kay naalagi tay freedom. So dili na mao nga freedom mga igsoon ang but ipasabot sa Ginoo. Ang gusto sa Ginoo ang kanang freedom nga gihatag sa Ginoo, kanang freedom nga mahimo kang mahinimbahon, mahimo kang maalagaron hinuon ug maayo
maayo sa Ginoo, no? O na nga kining freedom nga gihatag sa Ginoo nga kamauta mo panton ba sa ato ang unod, kamauta mo panton, kamauta mo disiplina sa ato ang mga kapresyo, sa ato ang mga pagbati nato, sa atong mga gusto nga dili maayo, no? Mao na nga pantunon nato, disiplinahon nato ang atong mga kaugalingon uban sa tabang sa Ginoo. Mao na siya ang freedom nga gihatag sa Ginoo. Aduna tay kagawasan sa pagbuhat sa tanang lunlon maayo kaayuhan diha sa ato ang kaugalingon ug sa uban nga sa atong pagpangalagad sa Ginoo, mahimutang madasigon, mahimutang faithful diha sa Ginoo ug hinimbahon ta, buhaton nato kung unsang mga buluhaton diha nga makaayo, makatabang, itong matinabangon sa buluhaton sa Ginoo. Munay freedom nga gusto sa Ginoo nga atimanon nato ang atong kaugalingon ug atong pagpangalagad pinaagi sa freedom nga gihatag sa Ginoo nga mag-inatimanay ang matag usa kanato. Mao na ang gusto sa Ginoo nganong nihatag siya freedom aron maghinigugmaay ang matag usa dili magdinot anay. God bless igsoon.